sagingan diri. Ako alag to sa gigan pre kung nakuha na to nato. Wala pa to nakuha. Dili mo sagingan niya. Uy, iyon ngambog ba kay mo ang sagingan. Pre. Ano ni mo sa mamotay tanang style mo. Mga lang daw eh. Hapit po kung masakwa dito. Wala kayo eh. Hello. Uy! Pre! Uy! May kinaka. Sama ka pre! Kita lagi kong kauban lagi pre ba kaya gusto ko mukha og saging. Ora, ngi kaog saging mura mo kag kasaging nga gim kaog saging. Nakoy farm dito pre. Nakoy farm dito saging pre. Asa man pam saging? Na daw dito sa sunahan ba? Kasamahan? Oh, Mo ya pre. o tabay ko dia pre. As mo dito saging kardaba dia ba? Tamo nga tayo dito ta. Para basta. Binuang, wala mo pa sig binuang nila imo ba? Ito gilid ko kanding. Ako na diha lagi. Pabay kauban mo ko ba kay kan sa bulig balisod kaya sa sahon. Pre basi man ta buan ta diha bisi ate re mo. Kumpiyansa lagi ka sa kuha ba? Tarong ba? Ako lagi tara. Kay ko pre kakauron po saging to. Biya, kay kami ka sa ilong agbay ginamos. Okay, sige. Oh, Uy, tara sa ko yun sa kuha lagi. Tara na. Taon eh. Ay, mo ba? Gigan dia. Kaya kutom sa mabot si mong mata tanaw pre. Kuha na pre. Manguhan lagi mo pre. Ay, di na po lahat mo to kalimanguhan. Oo nga, pre. Pasa man ang saging pre. Oh, alay pre. Kita ka na pre. Na, oh muna. Yang problema kasi kat. Ay, ikaw kat. Ato sa dito to strihan dali. Dito to strihan. Sa man to. Dali dali. Ako may pakat katon. Oh, mani pre. Ay! Mani to sakon. Kuwangan na pre. Ya. Ay la siguro pre. Check in po siguro ta para kasi mo saka. Sige, check in po ita. Sige. Kabalo ka na dula. Kabalo. Sige, Sige. sige kita. Tutulan ta ka. Oh. Kanang imo ha papel. Papel. Oh, ako gunting. Sige, sige. Oh, Papil ako na iya gunting. Siguro singan siguro ni. Si. sige. Jack Ayaw, di ma. Hali hoy. Kung kinsay matalo, siya kat. Oh, pildi ka pre, ikaw kat. Pagkagat. Oh, ikaw kat. Pildi ka gunting ako, papel mo, guntingon ng papel. Lingon magagapil ako ah. Oh, di ba laki basta kay sugot ka. Sa ano eh? Oh, sige, ikaw kat. Sige. Kapig masakpan ni Dre no. Ito ba nang tag-iya? Ah, bahala na, sabi tayo kat. Tagan ako dayon. Sige na pre. Oh, sige, kat pre. Ano sila atong buhat mo siguro pre. Patong na ko si Mondre. Patong ka sa kwadre. Oh, patong ko si Mondre. Unya, Katet gusto ka sandali lang kawawaon. sige. Tama. Gusto ko naman ang babantayan ng saging. Ay! Bano na kasi ko do. Ay, ako ay isa dili ako. Bantayan ng saging. Do, usan mo ka dira. Tata, kani ko takay. Babantay ang saging, tata. Kapag ka babantay ng saging. Yun din, saging niya yung grishin. Oh, uwaya, tata. Putay sa shin. Masa na sila? Nag-ampo? Hala, mau ni mga kawatan. Eh. Bantay, hindi mo hap niya. No! God, please, no! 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 wala lagi. Wala lagi na maato na. What? Ayaw, di ma. Bantay. Ay langaw. Ay langaw. Ay kuan. Naduga. Duga, natulog duga kaya may saging mo na. Hapit na pre. Sige, dali. Hoy, mga kawatan! Di ba pre? Pre, Oh. kanang tagiya pre. Bahala na kaniya. Run. Ayaw, di ma. Diyan mo kunin mo sa taas. Ibaan ko pre. Sa man. Hapit na masak pa na binukimuha ni sagingan diri. Ako alag to sa gigan pre kung nakuha na to nako. Gunggong! Wala pa to nakuha. Dili mo sagingan niya. Dili uy. Iyon ngambog ba kay mo ang sagingan. Paano pre? Ano ni mo sa mamotay tanang style mo. Mga lang daw eh.